Gikan na dahil minanimba guys, naniud to si Dalton. Pinaabri na ng ijang, tanaw ijang kuan. Pinaabri na ng ijang bulog, igialimutan. Diya, pa ko matilo sa ice candy. Kaya mo pa man, kaya wam din ha, maon, agkuan. Arara ba ka dun ka, kanang di ka dun babugnaw hang pagkuun ba? At atong gidus di ay, para dali ra mo gahi. Anda siguro mo gahi na to, atong pilawan. Sa wakas, for kuan, 1 month nga wa mi kasimba kay nagsunod-sunod mig pangasakit. Nakasimba na jud mi. Apat ka Domingguhan jud mi wa kasimba. Gracias Ginoo, salamat sa Ginoo sa jud panglawas nga kasimba mi. Ang si Daton sige lakaw, sige baklay, mo na pagulit nakatug. Late na nun isang paliod to kay nakatug man. Pero di man siguro po ni sila mapas mo kay nag-inom magatas. No, nanay. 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 Mak ka, di ka mo nanay. Sige ka katatay. Nanay. Nanay. Ada. Nanay. Nanay. Why didi? Why didi? Nanay. Na, why didi? Nanay. Nanay lagi. Why didi ha? Nanay. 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 Nanay lagi. Why didi ha? Kaya di mo nanay ha? Tatay, nanay. Tatay, nanay. Tatay, nanay. Tatay, nanay. Tatay, nanay. Nanay. Ay. Nanay. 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 Dai tun wa. Dai tun wa. Dai tun wa. Hi everybody, wag gadto ko nag-vlog. Gikan Miss Family House ning tanda ming nanay. Jadi to ko na ni hapon si unday wa mo kaon kay na may daghan ta rin pagkaon kay na malit man mi gani nagpagkaon kay amo man nakita sa ati ali dito sa merkado si Eliana habang tang kanang invite bagari man tumuto ang magipalitan sus kay nam day sila buhaton ini ka alas 2 sa palis mo to nga wa mo daghan na pagkaon na jaga ko kay wa mo ko kagwanta ning kaon mo siguro sa Family House kay da may gibadya nga ininunan ja kay pa na gadyo ang paborito sa ininunan nanay di wa busog na ko si undoy ra magtiwas og kaon diha. Diyan mo kaan ko sa ang gihimo nga ice candy. Lami ba or sa maning gahi ba? Kuan ra ice candy ug day lumpia. Ang iba buwa pa mo gahi kay mo lagi haman tong ginadyan good. Pero gahi ang ilawom. Ning ang kamera basang ngit. Dara guys, manga flavor. Hanggang nagastos dani kay mga 200 ka pin. So, ang nahimo 41 kabuok. Ug ang ibalik ja, di ko kabawi og tag dos. Lami ako yung murag ice cream. Bukas dyan yung tubig kay napadya tayo cornstarch. Napadya kuan. Kanang ibap. Lami. Murag ice cream. Gusto ko nag-expect. Umuta na mag-iyan dyan na paghimo. Maghimo ko kutro dyan hang i-detailed. Uy, lami dyan. Murag ice cream na. Sakto dyan pag himo di ay. Si Dalton guys, natuog na. Ngit-ngit na dari kay dyan to. Di mo na matuog si dyan og lamdag kay haman nagianad nga matuog og ngit-ngit kay di man ko makatuog og lamdag. Mo nang gamay pa na dyan. Mag-ngit-ngit din mi. Nga mag-dim ra gamay ba na igor ra dyan makitaan. Lami. Magdaan ta ko sa Family House kanina dyan. Humok pa man ni Jawa na may rip sabay kay nagaba. Ako kita. Nagabag amo ang rip dito sa Family House.
Ako apa man tong rep, dugay ram to kaso 2012 pa man to. Nang na pagbago. Bago kanus apa makapalit. Des ondo dari paninglan ko sa cellphone kanawa ko no. Grabe pa sang kahingilimtan no, hingilimtan ko mas labaw pa na siya, mura man pag nanganak. De, o pa dyan tilaws ang skin de. Bila we grabe. Import tag hinilo. Tilaw lang ba na? Enggak. Okay, mo. Nang ka wa ka mo tilaw. Bila mi ka? Murag ice cream. Murag ice cream. Nami jeng na ibab. Kaya ka humok ag sud. Di bitaw siya mag ice. Hi guys, ngayong hapon. Ngayong gabi din. Ngayong to ta. Amo ni hapon. Nabuing na. Nabuing na ba? Sad na ako ni magpaan sa rip ng gangking po. Ada ini tarto ugma. Ito tibig ma, doon na ipasin. Yan, kutambong sa batag no? Ba naman. Ay nilagyan na tayo maintenance ba? Hindi na magsilbi o palimot-limot. Pero perbig gapon ko makalimot. Good night guys! Matawag naman tako guys. Diya, ako pa ko nang hilamus. Hanggang na, unis mo, takadaghan ng gusto. Ano ko, nag-skincare, mga gahinamat ako yung mga kuandari, kina mga skincare, wala, magamit na. Ganang arap itong kapujo. Na hindi ko manghilamus, mamutang na lamang kong cleanser. Manang gigamit na fast foam para sa bugas. Diya, mapanagsaan na lamang lagi na hilamus. Ano kagabi, kay mag-cleanser na lamang ko kay Dalton, magdidi pa. Diya, abutan ako sa kapujo na ko, kaya dugan dyan Dalton buhian. Diya, ugi dyan gini susan. Ay makatawag na siya. Hingaan ko sige lakan mo nang dugay ko makahawa. Hini na dyan birang sigag mata. Grabe lagi. So, nansam niyang now. Uy, wala gadyo ko kaatiban sa kagalingon. Sa ko ang kinang mga naong ana. Mga kanabang mga papagwa-pagwa. Pawa na ko nakapanguan pa riya. Pero, ako ang health, ang paningkamutan nga. Health legit ba? So, nakukoy anak, pero mga pagwapagwapa, yun siya, wala siya na, yung ganin ang buntag, nakapangahit ko sa kilay. Excuse me. Nakakakili, lamit na po, kaya mag-iahitan ka na buntag. Karang gigamit dang gisang antay. Hinatag ni Ate Janet, salamat ka sa Ate Janet, karang gamit na kasi na agaban, habaw na, dyan nabinig, duha na laman sila nga makadot. Kaya kaning kilay, kanang, naman po di buhok siya, wala po buhok o kabaw. So anyway, naluwi ko kung kay nato yung ipamati. Gusto lang ko nga magpa-check up ni ugma. Kuan mo dyan pagpagay-gay uba. Mabito to dyan nang ganyan na murabi sa gusto na huna. Sakit ko na dyan kilid. Dyan, ubupod, kisipun-pod. Dyan sinusitis pa. Dyan, ano na, basig na pa UTI kay nasakpan na siya. Kaya kadang mangi sa dari sa'yo mag-away. May kaya mag-wisi-wisi sa bawlo sahay. Ni kagabi, pagka mata na pagkabuntag, ay ako may unang muihi. Dyan mangi na dyan mga tangang gabi. Marang manghiluha ka dyan nag-wisi-wisi dara sa kilid. Kami rin luha dari. So siya din nangihirat to. No, nag-uwi ko ni dyan bang naluwi ko. Huna na magpa-check up lang ng uma. Ewan sinanggol lagi pa ng tauhan na lagi po ba? Makapungot. Okay. Yan ang ugnazay batiin ba? Wala. Matang katungkat. Lagi ning mata na lagi. Sorry na. Nazay batiin. Nazay batiin ni si dyan magsaba. Diyan mailan man na sa dyan naong. Diyan matugan nila yung tuga na sa naho. Nanari kong sige bati nga na. Kaya di man na dyan matugan na. Mahadlik ko dyan mag-uupo kay. Ibahan na ba dyan na siya dyan ang mag-uupo ko. Napiktuhan po ko ba? Diyan. Kaya ba na dyan kung marag na nagising giduda dyan ba ako. Aning tuga na dyan dyan na nga. Nandiyan gibati. Ilain mo nang ganyan niya. Ugma. Mag-check up ta or magpa-laboratory sa ihi. Babasin na dyan UTI. Uy, dahil ito nagtuwad naman. Nagtuwad na. Yan, idya na ito, nagtuwad.